Ayusa, nakasuway na ba kagluto og puto balanghoy nga sinaglan og lubi? Grabe, porting pagkalamia. Nasa tay budbud nga balanghoy. Di pod matabas-tabas, porti pod pagkaayusa sa luto. Ikahuman dalhon na sa dagat, parisan og kinilaw. Naapoy sinugba, porting pagkalamia og ingon ani imong tukbon sayo sa buntag. Asos piti, sulbad ang tukbononon sa mga singgawong. Punitan dayon na ning kinilaw. Ikahuman ukitan na ning puto. Tukbon na sa singgawong. Asos grabe ayusa. Pagkalamias gipanukob sa mga singgawong. Awan na daghang pasuntayag, lahos. O di na punta, sugdan na nato. Sugdan na po nato sa pagpanglukat og balanghoy. Gitabangan na nas do kasinggaong daog bunlot kay di madaog ko sa usara. Dili lang tanak kauton, pikhan lang tanas pag-ibot para madagyot tanan. Madara man ni siyang ibot basta kapaw lang ihang unod. Dali ra kani siya kuhaon ang balanghoy. Porting pagkadaghanag na ibot sa usa kasinggaong. Grabe ayo sa ni lidgiron dayon putohon. Aw porting pud pagkalamias bodbod ani. Pundoko na tanatong nilukat nga balanghoy. Atong tan-awon og daog na man kadaghunona. Daog na daghanan ning maligid. Ginahinayan na nagpanood sa sako sa mga singgaong. Porting pagkaayo sa puno gid atong sako. Wanay daghang pasuntaya gipas-an na nas usa kasinggaong largo atong balanghoy. Kay na may sobra agidapon nas usa. Matik batsin na ta. Ato na ning iyabo kay sugdan na nato sa pagpanit. Daog kayo ng kadaghunona. Duha man kaputahi atong pikhan puto og bodbod. Aw grabe ra pagkasaktuha. Gisugdan na nas mga singgaong da sa pagpanit. Gitabangan na nas mga singgaong da para madali ang proseso sa pagpanit. Ikahuman asakto na kay na para lidgiron. Matik dira humanag panit. Ato na siyang butangan og tubig para hugasan. Ato na siyang panglugdan para makuha ang mga lapok-lapok ba. Pagkahuman og hugas atong balanghoy, giplastara na pud nas usa ka singgaong da para sugdan na nas pagligid. Ibagnod ra nang balanghoy sa atong lidgiran hantod managhan. Bagnosan na pinapamugas. Grabe kondisyonam kadag lidgid sa usa ka singgaong. Gipulihan na pud nas usa ka singgaong dia para madali ang proseso sa pagligid. Kay di gyud madaog ikaw rang usa. Madugay nimo bagnod ang balanghoy sa atong lidgiran. Matigom ra gyud siya. After pila ka oras na atong nilidgiray, diara na human na gyud tanan. Kay nahuman naman og lidgid agisodo nas usa ka singgaong da sa sako. Ato naman na siyang pigsan. Ikahuman ato na din ang higtan. Amaong ato na siyang gihigtan dia para makatuo ihang duga. Grabe gyud ang proseso sa pagluto aning balanghoy. Naabtan na gyud ta og kilom-kilom. Pagkahuman nato og higot diha, giarsa na nas usa ka singgaong atong balanghoy para ato nang pigsan. Ato na nang gisayda og dahon sa saging. Takloban puto na ihang baba og dahon para in kaso og mag-uwan-uwan ba di mabasa. Ikahuman ipaslak na dayon tani atong kahoy sa gamot. Dayon yukyukan para makatuo ihang duga ba. Awa kagwantang usa ka singgaong mipatong yun. Ligagas ang tubig. Para sureball yung makatuo ihang duga pamatungan tanig bato nga porting pagkabugata. Aw daog sakto kayo og maani ugana. Gipunan paggunas usa ka singgaong daog natog para sureball yung kuno makatuo ihang duga. Okay daog ikaugman na tanakuhaon para makatuo gyud pag-ayo. Dira kay buntag naman atong i-check atong balanghoy nga gipigsan ug uga na ba? Aw ayos kayo porting pagkaugaha. Wala na giduga nga nagtuo pa. Awa na daghang pasundayag ato na nang gikuha. Gitangtangan na nas usa ka singgaong des higot. Pagkahuman og tangtang sa higot iyabo na tanay diri sa atong planggana. Aw sos grabe gyud pagkaugaha Pagkahuman og yabo dia ato na nang gikupog-kupog. Ato ra na siya kumot-kumuton dia para mapino. Pagkahuman og kupog-kupog agiayag na nas usa ka singgaong dia. Ang kanang naa sa ilaw mao na siya atong putohon ug budburon. Aw syempre sa gula po nato nag-ungol atong puto. Aw porting pagkaayusan ay lubi. Ato na ning butangan og kamay atong putohonon. Gilahi na po na nato di atong budburonon. Pagkahuman og butang og kamay ato na siyang isagol-sagol. Pagkahuman og sagol, butangan ni nato aning lubing nga ungol nga kinagod. Aw sos porting pagkaayusa ready na para luto. Isagol-sagol dayon og gamay. Daog pikhan na tanas pagluto. Wa day daghang pasuntayag itakang na atong putuhan. Porte pong pagkaayo sa putuhan na grabe dakuha. Dili gyud kamahayan ang usa ka haon. Ato sa nabutangan og tubig. Pabuto na lang tanig mubukal na atong gilunod nga tubig. Adira kay may bukal naman pikhan na tanis pagluto. Gitaksa na nas usa ka singgaong dalargo. Ilunod dayon sa atong putuhan. Aw sos porting pagkaayo sa dakuha pagkuwang. Punan tanag usa ka taksanan. Kanay daog na. Ikahuman ato na siyang katagon. Aw sos daog na. Takuban day dahon saging, datugan po nato ning tabon sa kaldero para di makahungaw ba. Daog pabuton lang tanag maluto ang ilawom dayon balihon. Kay nahuman magbali sa usa ka singgaong ato na ning tan-awon og sakto na bahaonon. Okbe dayon. Asos porting pagkaayo sa pagkalamias sa tong puto. Napagyo daghang sagol nga lubi. Grabe, wa nay daghang langay haonon na tara. Ibutang na sa tong ayagan. Grabing pagkapreskuha pa sa tong puto aso-aso. Sa mga nakarelate aning pagkauna, grabe gyud pagkalamia. Wa gyud kagwantang usa ka singgaong gitistingan gud niya og tilaw. Tawon sige. Abe, o diara. May Asos grabe porte ko ng pagkalamia. Maglunod sa tag usa ka haon nga walay kamay. Agod kay ni para-ipare sa kinilaw. Kaning walay kamay ba? Ikatag-katag dayon og gamay. Daog takuban nag dahon sa saging. Paabuton lang tanag maluto ang ilawom dayon balihon. Samtang magpaabot ang maluto atong puto, hawban sa tanag dahon sa saging da para likitan sa tong budbud. Gods kayo mauna na siya. Ato na lang nang gunting-guntingon. Pagkahuman natong hawbog dahon sa saging, ato na ni-check atong puto og daog na babalihon. Sus daog na. Ato na nang balihon. Ang babaw na pud atong ipailawom para luto yung kayo ba? Takubi sa og dahon paabuton sa tanag pila ka minuto. Diara matik luto na. Ato na ning haonon largo. Kanimoy ayos kayo ipare sa kinilaw kaning walay kamay. Ato na sa ning manihuon atong para budbud. Syempre butangan yapon ta naglubi para ayos kayo ba. Ikahuman butangan dayon og kamay. Imikos-mikos dayon og gamay. Buyokan dayon nato aning condense nga bayolet. Isagol-sagol dayon. Amo na siya atong budburon. Likiton dayon sa dahon sa saging. Ikahuman alokoton. Higot po ng usa ka singgaong dia. Adi po di matabas-tabas ang balanghoy budburon. Porte pod pagkaayosa. Adi ra atong nabuhatanan. Ready na kina siya para itak-ang. Matik unay daghang pasundayag ato na nang gisuda sa kaldero. Takubi na paaboto na lang tanag baluto. After pil kadlaw na tong luto. Diara luto na gyud.
yun ato na nang gihaon di largo. Batse na ta ato na tag dagat. Arita di dritok muna tong puto og budbud sa dagat. Parisan og kinilaw. Aw sospite porting pagkaayosa. Kilawan din nato aning guso. Napunta isda para kilaw nun. Aw siyempre di po na makalimtan ang parasog ba. Ipares na sa tong puto og budbud. Aw paksit sulban ang tukbuno nun sa mga singkaw. Ato sa naisod atong guso sa kaldirin. Ato na siyang lapuan og gamay. Isugban na po tinatong isda nga kitong. Porting pagkaayosa aning isda asog baon. Ato sa ning balihon kay naluto ng pikas. Aw sos grabe pagkalamia ana. Mate kay naluto naman ahaono na tana largo. Ibutang dayon na sa plato. Grabe pud pagkalamia sa tong sinugba. Ato na po ning butang ag suka nga tuba atong guso. Kani gyud pinakalaming nga isuka sa kinilaw. Butang nga dagdaghang materyales. Aw paksit o kayo-kayon dayon. Di pud matabas-tabas porting pagkaayosa sa tong guso. Abirahan na tanas timpla. Butang nga gaming asin. Aw syempre butang nga puta nagpangpalasa. O kayo-kayon dayon. Aw di gyud na makalimtan ang sili. Pangpahang sa tong guso ba. Di pud na malimtan ang tilaw sa usa ka singgaw. Porting pagkaayusa, butangan na butan ng mga materyales atong kinilaw nga isda. Kani mo'y ayos kayo ipare sa atong poto. Isagol-sagol lang ta atong ibutang nga materyales. Ikahuman butangan nagsuka nga tuba. Asos grabe porting pagkalamia. Ato na din ang pikhan sa pagtimpla. Butang nga asin gamay. Lunudan din ang siling nga giwa-hiwa. Di man gyud na magpaabsit ang sili basta kinilaw na hisgutan. Matik tilawan dayon. Gods, grabe, piti-piti ang baba sa singkaw. Wanay daghang pasundayag, ibang plastaran na atong puto diya. Iapil po nagplastar ang budbud. Daog, diya na atong finished product. Grabe, porting pagkaayusa ning tukbuno na. Natay sinugba, isawsaw sa sawsawan niya porting pagkaayusa. Naay kinilaw nga guso, adi apot tay kinilaw nga isda. Nya pare sa puto nga balanghoy. Grabe pagkalamiya si mong tinukbanay. Og ingon ani mong tukbon diri sayo sa dagat. Wanay daghang pasundayag, tukbon sa namon ni. La, habab. Habab. Ngao to mga sindaw. Oh. Puto. Ayusa. Isam nih. Puto nga singkaw, puto. Gamit lah. Grabe. Kaya sa kinilaw nga. Apa? Nato. Busok nga. Sila oh. Pai. Kumpai. Sumpay. Sinugba. Apa? Parang na barat na. Sobrang. Kani ba? Ano asin? Natural din siyang parat. Mama, kaya. Lara. Mix siya ba? Pare. Pare. Busok. Bisa. Isam nih. Sausaw ya. Sausaw ya sang. Puto nga. Puto. Pada sa kinilaw. Asas. Sulbad ang babawanan sa mga singgaw. Tahu kan sudah tidak? Apa? Kinilaw. Nangkam baik. Natay budbud pun mga singgaw. Lah. Budbud. Budbud. Tara mga singgaw. Budbud. Isa. Pang apa? Hindi alam busog pa. Yan to. Budbud mga singgaw, budbud. Open na web case. Grabe. Ito sao? Grabe may budbud. Budbud mga singgaw. Baik belet lah. Julit. Budbud mga. Abang. Puto nga way kamay. Pare sa kinilaw.
Ayos ah. Asos porting pagkaayosag dinukbanay sa mga singgaw. Pagkalamias puto balanghoy ipare sa kinilaw. Yan apoy sinugba. Aborot gid imong babawnan. Wanay dagang pasuntayag mag-shoutout sa ta sa tong mga singgaw. Shoutout kang Mercy Auditor Condis, kang Joshua Balazo, kang Jojo Roylo, kang Jochel Pacquiao, kang Josue Torigusa, kang Vicente Beringel, kang Rosemary Onyas Narita, kang Erwin Masilones, kang Franklin Sagas, kang Maricar, kang Roche Saison Ligaray, kang Fi Costas, kang Tanix Garcia, kang Malo Umbak, o kang Ermelinda Ansing Espilarga. Shoutout tanan ninyo mga singgaw. Comment mo mga singgaw sa tong latest upload. Adto ta mo ko ang first 15 comments sa tong shoutout. Diri lang ta ko to mga singgaw. I-share ko like ning video para mas tanghap tang matukob.